Na ta. Sige. Ang ani sa probinsya basta way sudan. Suot lang mas libon. Para kang pakuha mo siguro bilang rin sa day. Ano ba nga to padung? Nadil ang kuwan dagon. Ano rin ba nagkulawin? Pero pwede din na siya kanang kon. May magkilawan eh. Wala na iro. Ayaro ha. Nagyaw na ayaro. Wala mo pagkidas pa ka na. Magbugno. Maldita po. Ako rin ko. Ano ko lang ko? Kani dili day ni pako. Di. Patay ka ba? Lukdulok doon na. Unsay lakdo likdo. Nalang di na lang jud ko manguhag pako oy ug ako ray manguha kay maglibog ko. Hala di ba ni anhi man ta ato? Pero di man ta dito lagi nangagi ato. Ha? Di ba katubang nay? Padiguro dia burod. Masabtan mo kay gagmay siya ba? Kagmay dahon. Gagmay dahon. Naman gud oy uban kay malukot-lukot. Nanguha magani si Idmar og ing ana ingon ko na muro manigdili kuan tanang muro maglukdo-lukdo. Apil gay tugluto, wa man minahilo. Kahilo day na. Kahilo man kuno na. May gid sa konti kay tayo madam ang Video na gay ko. Kunuhay o ni agi na gyud tag sapa. Tarungan na diha. Agay nagnay na maak sa liog. Mga gita og sapa. Pwede da ita mang suso diri o. lagi manunod sila ya. Uy, nagdaksa na ko. Sila nga ako karon akong kuan kay mga tul ko dugay kay mahuman. Dugay kay mawa. Kanin pa ko og kanang mabako lang. Oo, so dito. Napadre ay. Bye. Wa malikuhain no. Magwa din ang uha ron. Mao ni inyong kuhaon. Narigitaw. Sige, mabigyan mo akong buhok ha. Nye. Bata. Mga kag pako. Ha? May chiti masamad ka ha. Ayo dia sa daplin. Ari na ni Papa. Sunod ni Papa, sunod. Waduh. Anak. Oh, panguha dito, pangutlo. Diri agi, may tunok. Anay mo chinilas ha nga di mahubo. Pako hunter. Nga gamay.
Ang may buho dira oh. Wow, kusloga mula ka o. Sagbutan. Tabunan na. Uy, ayaw ko ng bukon. Kay hinay da ba kita. Na. Tuho na. Ang sipon nagtuho na. Ano, ipahid. Masapid ka ba? Malahos ka dito sa pa, masawom. Aw, viral. Na may uban ka ng tuyoon ba? Ayaw. Ayaw. Tunok. O ayaw di asanay tunok. Kaya da sa may tunok. Mo mama kay di ka mo. Hinay daw. Tita po, tita. Well, labot ang tita, oy. Way labot di concern. Well, labot sa kung Sama. si tita, oy. So inani guys ang among palibot. Bukid kayo. Dito, aro. So tabianan ning bataa uy. Buyag. Uy, Eh, mga kawatan og pako. ikot. Ay, tupad. Aw, yes. Kapuya nag-edit uy. Hinay ha. Yang Hay tangad. round. Duwaw? Duwaw nga to. Simuta daw ug kuan ba na duwaw ba gyud? Tayag din na duwaw. Hey guys. Inanak shout out. Ina shout out. Ikaw. Shout out. Ina shout out. Asya out. Ashi out. Order. Nek. Okay. Ito. Diri ka ato itong picture ba? Magana. Kaya ma-record. Gagkay kamot. Oh, sa nagbabalak mo adtog bukid, ayaw mo adtog tanang kuan. Tapat kadlaon. Yan mo rasa kay mapagod na ka. Tangan tat. Ito ako giingon. Sampayan. Dabong. Oh, Dili lang ka. Dili lang ka. ang sabaday ito. Wala lain. Hoy, tag-iya day dire. Ito po ay. Iyo, lagi na to. Tanto. Tato. Wak man. Sahaw. Wak to. So, kanin dag. Tako lagi na. Ma. Daghan lay kagikuha. Na may bata. Gamitot. Oh. Ang anayan ko nung pagpanit ug kuan. Dabong. Aw, dabong mo. Itago. Ayaw lang hikap na. Uy, Iyo kay gilhang na. Sakit na. Katul na katul. May tunok. Da. Oh, putos na. Dali nga. Pila. Pila. Pila man na. Isa na sa kinilo. Magpa-counter na ka.
Oy. Oy, magpa-counter na mo. Oy. Oy.